Mag-ampo ta, mahigugmaon ug maluluyon namong Amahang Dios sa langit. Salamat sa grasya ug kaluoy para kanamo nga mga napahalayo sa Dios ug naglakaw sa sala. Salamat sa pagdala sa bugtong anak sa Dios, ang Kristo, aron luwason kami ug pas-anon ang tunglo ug silot nga para kanamo. Salamat sa paghugas sa among mga sala sa walay katapusan ug sa pagpaaga sa bililhong dugo sa Ginoo, aron dili na kami mapailalom sa tunglo ug silot ug maluwas kami nga walay bayad. Salamat sa dakong grasya nga kami nahimong mga anak sa Dios nga gihatagan og mahimayaong paglaom nga makasulod sa walay katapusang gingharian sa Dios. Niining mga orasa, kami nga mga gitubos sa bililhong dugo sa Ginoo kay nagtigom sa atubangan sa Dios, gidayig ang grasya ug gugma, nagkat-on sa pulong sa Dios ug adunay fellowship kauban ang Ginoo ug ang mga balaan. Tan-awon unta sa Dios ang matag usa kanamo, kuptan kami sa kaluoy ug gamhanan nga kamot sa Ginoo. Palihog, bag-uha ug hingpita kami aron makakinabuhi kami ingon nga mga anak sa Dios nga walay bisan unsang gitago. Ug aron mabuhat namo ang tanan nga mga butang para sa kabubut-on ug himaya sa Dios. Kung adunay may kangit-ngit o nakatago nga sala sa among mga kasing-kasing ug kinabuhi nga dili angayan sa mata sa Dios, madayag unta kini sa atubangan sa pulong sa Ginoo ug tabangi kami nga masabtan kini. Lig-una og matukod unta kami pinaagi sa grasya ug sa pulong sa Ginoo. Nagatuo ug nagapasalamat kami nga ang Ginoo kay kauban nagabuhat sa mga kaigsuonan sa tibuok kalibutan nga nagapadayon sa ilang pagtuo ug nagapaambit sa ebanghelyo taliwala sa mga kalisod sa among iglesia sa tibuok nasod ug sa daghang mga iglesia sa tibuok kalibutan uban ang gahom sa pulong ug balaang espiritu. Kining kalibutan kay misamot kagubot ug napuno sa sala. Kini kay usa na gayud ka makasasala nga kalibutan, diin wala kami mahibalo kung unsay mahitabo sa usa ka adlaw. Dili namo kayang mabuntog ang mga makasasalang kalibutan pinagi sa atong kaugalingong kusog. Kinasing-kasing kami nagampo nga kuptan kami sa gahom sa pulong ug balaang espiritu sa Ginoo. Aron kami kay makalakaw nga matarong ingon nga mga anak sa Dios nga walay ikaulaw. Kinasing-kasing namong giampo nga ang Ginoo ang mag-amping sa matag usa kanamo nga mga huyang sa pagtuo nga adunay sakit ug sila nga mga anaa sa lain-laing kalisod aron walay bisan kinsa kanamo ang mapandol. Ginoo nga nagahatag kanamo sa saktong pulong sa matag oras ug nagtudlo kanamo sa insaktong dalan nga angay namong lakwan, palihog tabangi kami nga mas masabtan labaw pa ang imong pulong, grasya ug balaang kabubuton sa Dios para kanamo niining orasa. Sa ngalan ni Ginoong Hesukristo amo kining giampo. Amen. Daghang salamat sa atong choir, brothers ug sisters, kung kamo naminaw sa kanta sa pagdayig, kay na-appreciate ra ba ninyo kung ang kanta sa mga choir kay maayo dili? Dapat huna-hunaon usab ninyo ang mensahe. Ang mga mensahe sa himno kay halos tanan pagpamatuod sa pagtuo, pagampo ug pagpadayag sa kasing-kasing ug kinabuhi sa mga born again Christian. Gisulat kini sa porma sa balak ug pagkahuman adunay ubang tawo ang nagbutang og musika aron mahimong himno. Brothers ug sisters, abrihin ninyo ang hymnal book ug basaha ang matag lyrics sa hilom. Usahay mas maayo pa kini kaysa mga sermon. Ang sulod niini kay grasya ug gugma sa Dios, pagpadayag sa atong pagtuo, sa atong mga desisyon, pag-evangelize, mga pag-ampo ug daghan pa. Ang atong mga choir kay naghatag sa daghang paningkamot sa pagpractice sa mga himno. Ug para kanako, kung ilang gikanta ang himno, kini kay dakong grasya ug kalipay sa inyong mga kasing-kasing.
Atong tan-awon ang Biblia sa unang Pedro chapter 4. Unang Pedro chapter 4 verse 1 hangtod sa 2. Unang Pedro chapter 4 verse 1 ug 2. Unang Pedro chapter 4 verse 1 ug 2. Ingon nga si Kristo nag-antos sa unod tungod kanato magsangkap usab kamo sa inyong mga kaugalingon sa mao nga hunahuna, kay siya nga nag-antos diha sa unod mihunong sa pagpakasala aron dili na kamo magpuyo sa panahon nga nahibilin diha sa unod alang sa makailibgon sa mga tawo kundili alang sa kabubut-on sa Dios. Akong ipadayon ang atong pagatun-an kada Sunday sermon kabahin ang kinabuhi nga nagapabilin sa Ginoo. Karong sermon kay ang ikapito ug samtang akong gisulayan og hunahuna sa laing topic, wala ko'y mahuna-hunaan nga kabahin niini. Miingon sa John chapter 15 verse 3 to 4, nag-ingon, kamo mga mahinlo na tungod sa akong pulong nga akong giingon kaninyo, managpabilin kamo kanako ug ako kaninyo. Kung atong maamguhan nga ang bililhong dugo sa Ginoo ang nagpasaylo sa atong mga sala ug giluwas kita sa iyang grasya, ang atong mga kalag kay nahugasan na. Kita kay naluwas na. Karon gisugo sa Ginoo sa mga naluwas, managpabilin kamo kanako. Managpabilin. Kay pwede kang magpabilin o dili. Kung gipanganak ang usa ka bata, nagadako siya sa gugma ug pag-atiman sa iyang amahan, inahan ug sa tibuok pamilya. Dili na kinahanglan isulti sa bata. Ayaw biyay ang imong inahan, ayaw kalimti ang imong amahan, tungod kay wala siya kusog nga mobiya. Sakto ba? Bisan ang atong kalag kay naluwas na, aduna gihapon kitay mga lawas. Mao nga ang atong sulod nga pagkatawo kay nahimuot sa kasuguan sa Dios. Sama sa giingon sa Roma chapter 7 verse 23, apan nakita ko ang lain nga kasuguan sa akong mga bahin, ang unod nga nagtinguha niini. Napungot kini sa pulong sa Dios. Gusto niining magkinabuhi sumala sa iyang gusto. Busa ang hunahuna sa unod ug ang hunahuna sa espiritu kay nagkigbangi ug nakig-away. Mingon sa Roma 8 verse 7, kay hunahuna sa unod mao'y pakig-away batok sa Dios. Busa sa Galatia chapter 5 verse 17, kay ang unod nagakaibog batok sa espiritu ug ang espiritu batok sa unod, kay kini sila nagasupak ang usa ug usa. Busa ang usa ka lawas kay pwedeng adunay duha ka pagkatawo. Ang usa ka tawong luwas, naamguhan niya ang gugma o grasya sa Dios ug nagtinguha nga magkinabuhi sumala sa kabubut-on sa Dios. Apan tungod sa iyang karaang pagkatawo nga gipanganak sa sala nga adunay tinguha sa unod, nagadumot kini sa pagkinabuhi sumala sa kabubut-on sa Dios ug nagtinguha sa ilang daang kinaiya. Nga anaa sa kanila sukat sa pagkatawo ug ang ilang mga tinguha sa unod kay nagbabag kanila nga magkinabuhi sumala sa kabubut-on sa Dios. Sa unang Pedro chapter 11, nga managkalikay kamo sa makilibgon nga lawas nun nga nakipaggubat sa kalag. Ang kalag sa usa ka tawong luwas kay nagatinguha nga magkinabuhi sumala sa kabubut-on sa Dios. Ug ang tinguha sa unod kay nakig-away niini. Busa dapat ninyong masabtan nga adunay espiritual nga pakig-away. Mao nga mingon sa Roma chapter 8 verse 13, kay kung magkinabuhi kamo nga uyon sa unod, mga matay gayud kamo. Apan kung tungod sa espiritu gipamatay ninyo ang mga buhat sa lawas, mga buhi gayud kamo. Detalyado kining nakasulat sa Roma chapter 8. May duha ka pakig-away.
o kinahanglan natong mudaog. Ang pakig-away kay dili dapat madugay. Dapat natong paspas nga madaog ang unod, pinaagi sa gahom sa espiritu ug sa pulong, ug magkinabuhi sumala sa espiritu. Kinahanglan magdali nga daogon ang atong unod. Kinahanglan nga mabuhi sumala sa espiritu. Sa Efeso chapter 5 verse 18, ug dili kamo maghubog-hubog sa bino, kay diha ni ana adunay kangilad, kundili himua nga mapuno kamo sa espiritu. Ang usa ka hubog nga tawo kay may posibilidad nga magsulti ug maglihok nga wala sa ilang kaugalingong gusto. Wala na sila sa ilang hunahuna. Kung hubog sila, mahimo silang isog. Mao nga ang sugo, dili kamo maghubog-hubog. Syempre, dili lang kini mahitungod sa bino, kundili ang ubang mga tawo kay nahigugma sa kalapi, kaibog, gahom ug tanan nga klase sa kalibutanong butang. Ang ilang mga kasing-kasing kay nahulog ug nawala sila sa ilang kaugalingon nga hunahuna. Mapuno kamo sa espiritu. Ang mga tawo nga naluwas kay may Espiritu Santo nga nagapuyo sa sulod nila. Ang mga tawo nga naluwas kay nakadawat sa kapasayloan sa ilang mga sala, pinaagi sa grasya sa Dios, gitubos na. May kinabuhing walay katapusan na, ug nadawat na usab ang Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo kay ang Espiritu sa Ginoo. Bisan dili ninyo kinihingpit nga masabtan, siya kay anaa kaninyo. Ug samtang nakakaton kamo sa pulong, masabtan usab ninyo nga ang Espiritu Santo kay anaa kanako. Wala nahibal-an sa usa ka bata kung aduna sila'y kasing-kasing, atay o bato sa sulod sa ilang lawas. Apan kana nga mga organ kay anaa gihapon. Samtang nagdako ang bata, nakakaton kabahin sa lawas sa tawo. Masabtan nila, aduna daykoy atay, bato kasing-kasing uban pa. Maingon ini, human kita naluwas, dili dayon nato masabtan ang dakong grasya sa Dios alang kanato. Samtang atong ginasusi ang mga pulong, kita kay nakatuo nga ang tanan nato mga sala kay napasaylo na hangtod sa kahangturan. Ang pagkatawo pag-usab nagpasabot nga nadawat nato ang kinabuhi nga walay katapusan. Apan ang uban sa mga naluwas wala pa kini nasabtan. Mao nga sa unang Juan chapter 5 verse 13 nagaingon, kining mga butang nga gisulat ko kaninyo nga nagpanuo sa ngalan sa anak sa Dios aron mahibaluan ninyo nga nagadawat kamo sa kinabuhi nga walay katapusan. Ang balaang espiritu anaa diha kanato. Ug niadtong adlaw kamo makaila nga ako ania sa akong amahan, ug nga kamo ania kanako, ug nga ako anaa kaninyo. Unsa nga adlaw kini? Kini ang adlaw sa kaluwasan. Ang pulo nga ania nagpasabot nga ang usa ka tawo nahimong ng uban o kauban sa usa pa. Sa John chapter 15 verse 4 nag-ingon, magpabilin kamo kanako, ug nagpasabot kini nga kita magpadayon magpabilin diha sa Dios. Ang pagpuyo ug pagpabilin diha sa Dios mao ang pagpabilin sa iyang grasya kinabuhi gahom sa balang espiritu, sa iyang pulong, ubos sa iyang pagmando, protection ug paggiya. Ang tibuok kinabuhi sa Kristohanon naghulagway sa usa ka kinabuhi nga nagpabilin diha sa Dios. Ang kinabuhi sa tawo na tawong pag-usab natubos ug nagpabilin diha kang Kristo, mao kini ang atong gitun-an karon sumala sa pulong sa daghang laing aspeto niini. Karon ato ipadayon sa unang Pedro chapter 4 verse 1. Ingon nga si Kristo nagantos sa unod tungod kanato, magsangkap usab kamo sa inyong mga kaugalingon sa mao nga hunahuna, kay siya nga nagantos diha sa unod mihunong sa pagpakasala. Aron kita maluwas, ang Ginoo balaan nga tupong sa Dios nga magbubuhat sa langit ug sa yuta, miabot dinhi sa kalibutan ug nagsul-ob ug lawas sa tawo. Si Jesus dili lamang tawo, kundi siya kay sama sa Dios. Siya mismo mao ang Dios. Sa Filipos chapter 2 verse 6 nag-ingon nga sa nagalungtad sa kinaiya sa Dios, nagpasabot kini nga siya sama sa Dios. Ug sa pagpadayon sa versikulo 6 ug 7 nga nag-ingon, ingon nga usa ka butang nga pag-aagawon, kundi naghukas siya sa iyang kaugalingon nga misul-ob sa dagway sa usa ka ulipon nga gihimo sama sa mga tawo. Si Jesus nga mao ang Dios
na miabot sama sa tawo. Si Jesus wala matawo sa usa ka palasyo o sa usa ka adunahang pamilya. Siya natawo ingon sa usa ka anak nga kabus nga panday. Walay lugar aron siya ipanganak. Busa siya natawo sa usa ka sabsaban. Ang sabsaban mao ang sudlanan sa pagkaon sa mga hayop sama sa sudlanan sa balele nga gipakaon sa mga kabayo. Didto gibutang si Jesus. Sulod sa katluan ka tuig siya nagdako ingon nga anak sa usa ka kabus nga panday. Kinsa ba ang makasulti kaniya? Kini ang anak sa Dios? Kinsa ang makahuna-huna nga siya mao ang Dios nga magbubuhat? Bisan pa man nga siya miabot ingon nga tawo, siya natawo sa dakong kakabus. Sulod sa katluan ka tuig, siya nabuhi uban sa usa ka pamilya nga sama nato. Bisan dili siya igunsa sa unod, gipasidunggan o gialagaran niya sila si Jose o si Maria uban sa hingpit nga pagtahod o gugma. Sa pag-abot niya sa edad nga katluan, siya mibiya sa ilang panimalay o gisugdan ang iyang publiko nga ministeryo. Sukad nga siya gibautismuhan ni Juan Bautista sa suba sa Jordan, nabuhi siya sulod sa katluan ka tuig ug tunga sa iyang ministeryo nga walay kaugalingong puloy-anan. Sa Jesus walay puloy-anan. Sa Mateo chapter 8 verse 20, mingon siya, ang mga milo adunay mga lungib ug ang mga langgam sa langit adunay mga salag. Apan ang anak sa tao walay kaurarayan sa iyang ulo. Wala siya kapuy-an. Matag buntag, iyang gisangyaw ang pulong sa Dios didto sa templo ug sa mga pampublikong lugar sa Jerusalem. Pagkagabi, musaka siya sa bukid sa mga olibo sa gawas sa Jerusalem. Nakaadto nako makatulo sa higayon sa Jerusalem ug nakabisita permi sa bukid sa mga olibo. Daghan kaayo didtog mga kahoy sa olibo ug didto siya natulog uban sa iyang mga tinun-an. Nagambitay sila sa pakig-uban ug usahay matulog siya ilalom sa bugnaw nga hamog. Dili lang kini sa bukid sa mga olibo, apan nagapalibot usab siya sa lain-laing mga lugar nga nagkinabuhi sa kalisod. Bisan tuod siya walay sala, giisip siya nga labing makasasala. Gitalikdan siya, gihukman nga mamatay, ug gisakit pag-ayo sa langit nung latigong Romano nga alang-alang unta sa mga kriminal nga nahukman. Gipapasan usab kaniya ang cross padulong sa dapit diin siya gilansang. Didto siya gilansang ug gibitay sulod sa 6 ka oras. Naganto sa kasakit ug kaulaw hangtod nga siya mamatay. Gibuhat niya ang tanan, pag-antos aron kita maluwas, ug sa iyang bililhon nga dugo nga miagas para sa walay katapusang bayad alang sa atong mga sala. Ug sa ikatulong adlaw siya nabanhaw pag-usab. Si Jesus mao ang Kristo nga gipadala sa Dios. Sa Hebreo gitawag siya nga Mesiyas, ug sa Grego Christus. Nga sa Tagalog mao ang tagapagligtas. Pagkahuman nga siya mabanhaw, wala siya mawala nga sama sa aso. Nagpakita siya sulod sa kapatan kaadlaw. Ang iyang nabanhaw nga lawas espirituhanon nagapakita siya og nawala bisan kanusa sulod sa 40 ka adlaw. Nagpakita siya og nakigpulong sa mga tinun-an. Nagpamatuod nga siya mao gayud ang Kristo og nakikita usab siya sa daghang mga saksi. Pagkahuman samtang siya ana sa bukid sa mga olibo, gitaas siya ngadto sa langit. Gisulti niya usab ang ebanghelyo ipamulong gikan sa Jerusalem hangtod sa kinatumyan sa kalibutan. Ug samtang siya gitaas ngadto sa langit, nakita siya sa daghang mga tawo. Bisan pagkawala niya sa mga panganod, ang mga tawo wala dayon mulakaw ug nagpadayon sa pagtutok sa langit. Sa mga buhat, chapter 1 verse 11,
nga nagsulti usab kanila, mga tawo nga Galileahanon, nganong na nagtutok kamo sa langit. Kining Jesus nga gibayaw sa langit gikan kaninyo, mubalik sa maong pagkaagi sumala sa inyong hingkit-an, siya nga nagasaka sa langit. Nagsaad nga siya mubalik pag-usab kung ang ebanghelyo masangyaw sa tibuok kalibutan. Ang unang pag-anhin ni Jesus mao ang pagluwas sa mga makasasala aron mamatay alang kanato ug mahimong bayad sa atong mga sala. Ang ikaduhang pag-anhin niya mao ang paghukom sa mga wala motuo ug pagkuha sa mga naluwas paingon sa iyang gingharian. Adunay usa ka himno nga nagingon, O Lord, who was rejected and forsaken in the Lord will return in the great glory and majesty. Ang Dios nga gisalikway niining kalibutan mobalik uban sa tingog sa trompeta sa mga panon sa langit diha sa gahom ug kadungganan. Karon kita nagatuo nga niining kamatuoran nga si Hesukristo mao ang Kristo nga nagluwas kanato, ang nagtubos kanato, ug sa iyang pagbalik siya magapakita ingon nga hari sa mga hari, ang mahimayaong Ginoo. Ug alang sa mga naluwas, kita mag-ila sa katingalahang grasya sa Dios nga iyang gipadala ang iyang bugtong anak sa kalibutan bisan pa sa pag-antos ug kamatayon sa krus. Ug pinaagi niining grasya kita kay naluwas. Karon, unsaon man gayud pag kinabuhi sa mga tawo nga naluwas? Maayo unta kung kita diretso nang muadto sa langit pagkahuman sa kaluwasan. Apan kita nagpuyo paghihapon ining kalibutana. Aduna katuyuan ang atong kinabuhi dinhi. Lahi kita sa mga tawo nga nagpuyo sa kalibutan. Pareho man ta nga mga tawo. Apan kita kay gihatagan og kinabuhing walay katapusan. Kita nagpuyo og kinabuhi nga may paglaom sa langit. Ug ang atong amahan mao ang Dios. Lahi nausab ang pamaagi sa atong kinabuhi. Dapat lahi na kita. Busa, iyang gipasabot kung unsaon pagpuyo sa usa ka Kristohanon human maluwas. Kung ikaw naluwas, kinahanglan nga magpuyo ka nga ingon niini. Ang pagtuo kang Jesus dili sama sa pagtuo sa mga relihiyon niining kalibutana. Nagatuo kita nga ang Dios ang magbubuhat sa tibuok kalibutan. Nahimong atong amahan nga adunay kinabuhing walay katapusan ug mahimayaong paglaom ug nga ang balang espiritu mianhi sa mga tawo naluwas. Ang balang espiritu adunay parihas nga kahulugan. Ang espiritu sa Dios, ang espiritu ni Kristo. Sama-sama kita nato sa Roma chapter 8. Apan niining bersikulo mabasa nato. Ingon nga si Kristo nagantos sa unod. Ang Ginoo mianhi sa kalibutan ug nagantos. Siya gidumtan ug giluto sa mga Hudyo. Bisan siya inosente, gihukman siya sa kamatayon, gibunalan sa latigo ug iyang gipas-an ang krus padulong sa dapit diin siya ilansang ug didto siya gilansang. Sulod sa unong ka oras, gihuptan ni Jesus ang dili masukod nga kasakit ug nagantos pag-ayo. Oo, tinuod gyud. Sa unang Pedro chapter 4 verse 1, magsangkap usab kamo sa inyong mga kaugalingon sa mao nga hunahuna. Ang Ginoo nagantos aron luwason kita, ug kita kay magantos alang kaniya. Ngano man alang kaniya? Adunay butang nga angay buhaton sa mga Kristohanon. Kinahanglan natong musunod sa iyang mga tunog ug mulakaw sa iyang dalan. Giingon sa Filipos chapter 1 verse 29, kay kaninyo kini ginatugot tungod kang Kristo. Dili lamang ang pagtuo kaniya. Dili lang ang pagtuo ug pagkaluwas, kundi usab ang pag-antos tungod kaniya. Gisulti nga dili lang kita angay mutuo sa grasya ug maluwas, apan kinahanglan usab mag-antos alang sa Ginoo. Karon ingon nga Kristiyano,
Kita nga mga naluwas kay nagaatubang sa mga kalisdanan. Kung magsulay kita sa pagkinabuhi sa kabubuton sa Dios ining daotang nga kalibutan. Sa John chapter 15 verse 19, apan kay kamo dili iya sa kalibutan, kun dili pinili ko kamo gikan sa kalibutan, busa ang kalibutan nagadumot kaninyo. Kita kay gidumtan sa kalibutan tungod kay kita dili iya niini. Kita kay dili sama sa kalibutan. Kita usab kay nagasangya sa ebanghelyo sa Ginoo, apan dili nila kini gusto ug nagabatok kanato niini. Sa unang Juan chapter 5 verse 19, iya kita sa Dios ug ang tibuok nga kalibutan mahaluna diha sa dautan. Ang tibuok kalibutan kay iya sa dautan, sa demonyo. Apan kita kay iya sa Dios. Ang demonyo kay batok sa Dios. Tungod niini, iyaha nga gilutos ang mga anak sa Dios. Kung kita kay naningkamot sa pagkinabuhi sa kabubuton sa Ginoo, gingon sa 2 Timoteo 3 verse 12, oo, ug ang tanan nga mga nahagugma magkinabuhi sa pagka-Dios nun diha kang Kristo Jesus magaanto sa paglutos. Kung ato ang gipaambit ang ebanghelyo, kita kay makaatubang sa mga paglutos. Karon ang ato ang iglesia kay lig-on na. Ako kay nakapaambit na og tarong. Apan sa una, sa diha nga ako kay naluwas, dala lamang nako ang Biblia sa akong kamot. Dili na nako mahinumduman kung asa ko nakatulog o unsa akong gikaon. Makadaghan ako nga nagutman o nagahilak sa makadaghan. Ug samtang nagapaambit ako, padayon nga adunay naluwas. Mao nga unsa ang ilang pagdumot kanako? Ang ubang mga Kristiyano kay nagalutos kanako. Si Martin Luther, usa ka pari nga sa Katoliko, kaniadto kay naluwas pinaagi sa bersikulo sa Roma chapter 1 verse 17. Apan ang matarong mabuhi tungod sa pagtuo. Naluwas siya niini nga bersikulo. Siya kay gipakamatarong pinaagi sa pagtuo. Pagkahuman sa kaluwasan, naamguhan niya nga ang gibuhat sa mga Katolisismo kay sayop. Niadtong panahon ang kalibutan kay anaa sa ilalom sa Katoliko. Ang Papa kay mas gamhanan sa emperador sa Roma. Kaya niya nga pagtindugon o papahawaw ng emperador. Kini kay dako kaayo nga otoridad. Apan siya kay mibatok sa Papa. Gitudlo ni Luther ang sayop sa Katolisismo. O gihukman siya og excommunication, usa ka pagdeklara nga dili na siya pari ug siya kay sinalikway. Apan gikuha ni Luther ang kasuguan sa paghimulag og mga papeles sa Katoliko ug kini kay gisunog sa plaza atubangan sa daghang tawo. Siya kay nideklara og pakigbatok sa gamhanan nga Katoliko nga nag-inusara. Nahuna-hunaan ba ninyo kini? Adunay libro nga sa English gingan lang Here I Stand. Kini kay ako ang tun-an sa seminaryo sa wala pa ako naluwas. Si Pastor Wong Sun-un nga anaa karon sa Germany missionary kay naghubad og nagsulat og libro nga giuluhan Here I Stand. Kini kay nasulat na. Pwede ninyo nga bulungon ug basahon kini. Gipakita niini kung unsa ka maisugon nga nakigbatok si Luther sa Katolisismo. Halos hukman siya sa kamatayon. Apan wala siya niundang, nakig-away siya hangtod sa katapusan ug siya kay giampingan sa Dios. Sa diha nga siya kay gisulayan, ilang giingon, Martin Luther, bawiya ang tanan nimo nga gisulti ug gisulat. Niadtong panahon nagalambo pa lamang ang printing technology tungod kay wala kaugalingon nga Biblia mga tao. Gisunod ra nila ang giingon sa simbahang Katoliko. Kung adunay modumili, sila kay tawgon nga mga erehe ug maghimo sila og pagsusi para pagapatyon. Nibaluan ba ninyo kung unsa kadaghan ang gipatay sa simbahang Katoliko? Gisunog nila nga buhi ang mga tawo atubangan sa katilingban. Mao nga ilaha nga gipatawag si Luther aron pagasusihon sa lugar nga ginganlag Diet of Worms. Siya kay gipugnan sa iyang mga higala
nga dili moadto, nga nagaingon kung moadto siya kay mamatay. Si Luther kay miingon, bisan ug ang akong mga kaaway kay sama sa daghan sa mga tisa sa mga atop sa wall of worms, moadto gihapon ko kauban ang Ginoo. Siya kay maisugon nga miadto aron sa atubangon ang pagsulay. Ang Papa kay wala niadto, apan usa ka kardinal ang nagsulay kang Luther. Daghang mga kardinal ang mitindog batok ni Luther ug miingon, Martin Luther, bawiya ang tanan nimo nga gisulat o gisulti. Si Luther miingon, dili na nako bawion bisan usa ka pulong nga gisulti o gisulat nako hangtod nga kini kay mapamatud-an nga kini kay sayop nga na kasulatan. Ug siya kay nagampo, aniya ako Dios, luwasa ako. Gipalayas siya sa kardinal na nagaingon, pahawa sa Germany. Sunod nga adlaw. Og bisan kinsa nga magpatay ni Luther kay dili silutan sa krimen nga pagpatay. Si Luther kay anaa sa grabe nga peligro sa iyahang nga pag-uli. Kalit siya nga nawala. Nakaingon ang mga tawo, siguro si Luther kay namatay nga walay bisan kinsa nga nakahibalo, apan siya kay dili patay. Adunay mga halandon nga agalon nga tag-iya sa daghang nga yuta. Aduna sila mga panon ug mga sundalo. Ilaha nga gibantayan ang alagian ni Luther ug siya kay gibihag. Ang agalon kay nagpuyo sa garbo nga balay. Ug sa sulod niini kay adunay prisohan. Dinhi nila gibilanggo si Luther. Dili ingon nga bilanggo kundi aron siya kay protektahan. Ako kay niadto sa bilangguan sa Germany. Didto gihubad ni Luther ang Biblia sa sinultihan nga Germany. Ang lamesa hain niya gihubad ang Biblia kay anaa didto. Ang hinungdan ngano nga ako kini nga gisulti tungod sa diha nga si Luther kay naluwas og nagasugod sa pagpaambit sa ebanghelyo, ang kalibutan kay anaa sa ilalom sa simbahan nga Katoliko. Ug aduna nay naningkamot sa pagpatay kaniya. Apan siya kay giampingan sa Dios hangtod sa katapusan. Dili nako maikumpara ang akong kaugalingon ni Luther. Ako kay nakasinati sa daghang mga pagdumot ug paglutos samtang nagapaambit. Siguro adunay mga tawo ganahan nga magpatay kanako, apan giampingan ko sa Dios hangtod karon. Karon, daghan ng mga tawo ang naluwas, wala nay peligro. Apan niadtong gamay pa lamang ang naluwas sa ako ang pagpaambit, adunay mga tawo nga gustong papahawaon ko. Kinsa sila? Mga Kristiyano nga dili kauban nga denominasyon. Tinuod nga usa ka milagro nga ako kay giampingan sa Dios. Bisan og dili kini mahitabo sa matag usa ka nato, kinahanglan nato nga hinumduman nga kung sulayan nato sa pagkinabuhi sumala sa kabubot-on sa Dios ug maningkamot sa pagpaambit sa ebanghelyo, sigurado nga magaatubang kita sa mga paglutos. Adunay mga pag-antos sa kinabuhi, naay daghang mga klase sa pagsulay. Ang Ginoo kay nag-antos aron sa pagluwas kanato, apan adunay mga pag-antos nga kinahanglan nato nga pag-aantuson aron sa pag-amping sa atong pagtuo sa pagkinabuhi nga Kristiyano ug sa pagpaambit sa ebanghelyo. Gitugutan sa Dios ang mga pag-antos sa unang Pedro chapter 4 verse 1. Ingon nga si Kristo nag-antos sa unod, nahibaluan ba ninyo kung unsa ang pag-antos kini? Mao kini ang pag-antos nga giantos ni Kristo. Magsangkap usab kamo sa inyong mga kaugalingon sa mao nga hunahuna.
Mao nga huna-huna, ang Ginoo kay nag-antos aron sa pagluwas kanato. Kita nga adunay samas nga kasing-kasing kay nagkinabuhi sumala sa iyang kabubuton para sa himaya sa Dios o para sa pagpaambit sa ebanghelyo. Managsangkap usab kamo sa inyong mga kaugalingon sa mao nga huna-huna. Unsa man ang sangkap kaniadto ang mga manggugubat kay magsuot og mga hinagiban sa diha nga sila makigubat. Mugawa sila nga magsulob sa lig-on nga hinagiban aron sa pagpanalipod gikan sa taming batok sa mga pana sa espada. Managsangkap usab kamo sa inyong mga kaugalingon. Nagpasabot kini nga niining daotan nga kalibutan diin kita nagpakigbisog ang kasing-kasing nga mapailubon sa mga kasakit kay mahimong atong hinagiban. Managsangkap usab kamo sa inyong mga kaugalingon sa mao nga huna-huna. Kay siya nga nag-antos diya sa unod mihunong sa pagpakasala. Unsa man ang buot pasabot? Kay siya nga nag-antos diya sa unod mihunong sa pagpakasala. Mga kaigsuunan, tinuod ba gyud nga nag-antos kita aron magpadayon sa atong pagtuo? Aron magkinabuhi sumala sa kabubuton sa Dios? Ug aron ipaambit ang ebanghelyo? Ginahuna ba ninyo nga sama kamo niini? Sa mao nga huna-huna, sama ba niini ang inyong huna-huna? Managsangkap usab kamo sa inyong nga kaugalingon sa mao nga huna-huna. Kay siya nga nag-antos diya sa unod buot ipasabot nga nag-antos diha sa unod para sa Ginoo. Mihunong sa pagpakasala nagpasabot kini nga ang maong tawo kay walay panahon sa pagbuhat og sala. Wala nay oras sa pagpakasala. Nakahibalo ba mo kung kinsa ang makasala? Katong mga tawo nga wala nagbuhat sa bisan unsa. Kung kita nagapaningkamot para sa Ginoo, maghago pag-ayo, nagampo adlaw ug gabi, nagwali sa ebanghelyo, aduna pa bay panahon para sa pagpakasala. Ang bisikleta kinahanglan magpadayon sa pagsikad. Kay kung muhunong kini, matumba kini. Sa mausab niini ang mga Kristiyano, kinahanglan magpadayon diya sa pulong. Magtuman niini, magkinabuhi sumala sa kabubuton sa Dios ug magwali sa ebanghelyo. Aduna tay daghang buhaton. Dili kini sayon. Adunay mga kasakit, adunay mga paglutos. Apan ang nag-antos alang sa Dios sama sa tawo nga nagsulob sa hinagiban, dili gayud makasulod ang mga pana sa kaaway sa iyang kasing-kasing. Kay siya nga nag-antos diya sa unod mihunong sa pagpakasala, nagpasabot kini nga dili na siya magpadayon sa pagpakasala. Ang pamaagi aron dili kita makasala mao ang pagpakinabuhi sumala sa kabubuton sa Dios. Sa atong bakante nga oras, angay ba nga gamiton nato kini sa pakig-uban sa mga kalibutanong tawo, sa pagkikita sa mga higala nga dili magtutuo, sa paghisgot sa mga butang nga walay kapuslanan, sa pag-inom sa kalibutang kalipay. Mahimo ba nga buhaton nimo kini? Ug unya moapil gihapon sa panagtigom sa mga tinuod nga magtutuo? Mahimo ba nimo kini nga idugang? Dili pwede. Kinahanglan nga putlon ang nato ang usa. Kay kung dili nato buhaton kini, dili gayud ta makakinabuhi sa tinuod nga kinabuhi sa pagtuo. Kay siya nga nag-antos sa diha sa unod mihunong sa pagpakasala. Ang kinabuhi sa pagtuo kay dili sayon o komportable. Kinahanglan nato nga masabtan nga kini adunay mga kasakit. Mihunong sa pagpakasala. Kini nagpasabot nga wala nay oras para sa sala. Posible kita nga magkinabuhi nga dili magpakasala. Sa unang Pedro chapter 4 verse 2, aron dili na kamo magpuyo sa panahon nga nahibilin diha sa unod alang sa mga kailigon sa mga tawo kundi alang sa kabubuton sa Dios. Ang tawo nga nagakinabuhi sumala sa kabubuton sa Dios kay wala nay panahon para sa pagpakasala. Karon huna-hunaan ninyo ang mga tawo nga naluwas, nga nagkatigo matag Domingo ug Merkules, nagaawit sa mga himno, nagaampo ug adunay fellowship kauban sa mga brothers ug sisters, apan sa ubang mga adlaw o oras, nakikita siya sa mga karaang higala sa kalibutan. Walay pulos nga mga istorya, pag-inom-inom, ug pagkatawa sa mga butang nga walay kapuslanan. Aduna bay nagabuhat sama niini? Dili kini husto. Sa unang Korinto chapter 15 verse 33, ang dautan nga mga panag-uban makadaot sa mga maayong batasan.
Gipahinumdom sa Biblia nga likayan nato ang mga daotang higala kay sila makaguba sa atong maayong batasan. Nganuman kay masuhid nato ang ilang binuhatan. Napabatay panahon para sa ana. Giingon sa unang Pedro chapter 4 verse 2. Aron dili na kamo magpuyo sa panahon nga nahibilin diha sa unod, alang sa mga kailibgon sa mga tawo kundili alang sa kabubuton sa Dios. Ang buot pasabot niini magkinabuhi kita nga dili sumala sa mga kailibgon sa unod, kundili sumala sa kabubuton sa Dios. Ang nahabiling panahon sa atong kinabuhi dinhi sa unod kay kinahanglan nga gamiton lamang alang sa kabubuton sa Dios. Sukad sa higayon nga naluwas kita hangtod sa atong pagatubang sa Ginoo, wala ta nahibalo kung pipila na lang nga panahon ang nahibilin sa atong kinabuhi sa unod. Apan sigurado nga dili na kini magdugay. Dili ba? Giingon sa awit 116 verse 12, unsa man ang akong igabayad kan Jehova tungod sa tanan niya mga kaayuhan kanako. Ang tawo nga nakadawat sa kaluwasan kay kanunay nga naghuna-huna, unsa man ang akong igabayad kan Jehova, apan mga mahuyang kita og walay gahom nga suklian ang iyang dakong grasya. Ang panahon nga gihatag kanato aron sa pagbayad sa grasya sa Dios kay mubo ra kaayo. Atong hunahunahon kini. Ang bugtong anak sa Dios may abot sa punto sa kamatayon sa krus aron sa pagluwas sa makasasala nga sama kanako. Bisan pagmamatay ko sa usa ka gatos kahigayon para sa Ginoo, dili gyapon nako hingpit nga mabayaran ang grasya sa Dios. Dili ko makabayad niini. Apan bisan pa og dili ko mamatay sa usa ka gatos kahigayon, dili ba kinahanglan ko magkinabuhi alang sa Ginoo sa tibok na akong kinabuhi? Kumusta man ang inyong hunahuna? Sa matag higayon nga ang mga brothers ug sisters makadungog niini, kalagmitan miingon sila, oo, nakadungog na ko ni ana. Syempre, nahibalo namin ni ana. Apan kung nahibaloan gayud nimo kini, unsa man ang imong gibuhat para niini? Nagkinabuhi bagyod ka para sa pagbalo sa Dios o baso nakig-uban gihapon ka sa mga kalipayan sa kalibutan? Ang Ginoo mihatag sa iyang kinabuhi aron sa pagluwas kanato ug ang mga tinun-an namatay aron sa pagpaambit niining ebanghelyo. Kita usab kinahanglan andam nga mamatay alang sa pagpaambit sa ebanghelyo sa Ginoo aron magkinabuhi sumala sa kabubuton sa Dios. Sayop ba kana? Syempre dili. Kini kay husto lamang tungod kay nahisulat. Kay siya nga naganto sa unod, mihunong sa pagpakasala. Bot pasabot, human na siya sa pagpakasala. Sukad ni adto wala na siya sa panahon sa pagpakasala. Ug wala na siya magkinabuhi sumala siyang kailibgon sa unod, kundili sumala sa kabubuton sa Dios. Aron ang nahibilin sa panahon sa iyang kinabuhi diha sa unod magamit sa pagtuman sa Dios. Ang nahibilin nga panahon sa atong kinabuhi sa lawas kay dili na taas. Kung atong tan-awon ang mga panghitabo sa kalibutan karon, unsa ang atong makita? Ang mga butangan hasulat sa Biblia kabahin sa mga panghitabo sa katapos sa mga adlaw kay nahitabo na sa panahon nato karon mismo. Di na kini ordinaryo nga mga panghitabo. Klaro nga nausab na ang dagan sa panahon. Ang mga gamhanang nasod daw sama sa mga mabangis nga mga mananap nga nagalalis ug ang matag usa kanina adunay gikuptang nuclear nga armas. Nakabasa ko sa balita kaniha o kahapon sa buntag nga ang Hamas terrorist sa Gaza Strip may atake sa Israel nitong October 7, 2023. Ug kapin sa 1,200 ka mga Israelita ang namatay. Sukad ni adto mibalos ang Israel ug walay undang nga gibomba ang Gaza Strip. Sumala sa balita mga 70,000 na ka mga tawo ang namatay tungod sa maong gubat. Karon nagkasabot sila sa temporaryong ceasefire. Og kanasing-kasing nako nga giampo nga matapos na kini sa madali nga panahon. Kapin sa 70,000 ka mga tawo ang nangamatay. Duha na ka tuig ang milabay sukad nagsugod ang gubat. Moabot ang panahon nga moatake ang Russia sa Israel, motabang ang Amerika ug ang gahom sa Israel nga gihisgutan sa Ezekiel sa kapitulo 38 moatake sa Israel. Didto na magsugod ang katapusang gubat. Kini mahimong usa ka nuclear nga gera. Dili kini usa ka gubat sa usa ka mananaog o sa usa ka mapildihon. Kini usa ka gubat diin ang Dios magahukom sa kalibutan. Bisan karon klaro natong makita kining timailhan sa atong kaugalingong mga mata. Sugad karon magpadayon ang gubot sa politika ug ekonomiya.
ug sa diha nga mahingpit nga kagubot ug katalagman moabot sa kalit nga ang usa ka tawo nga mitungha sama sa usa ka bituon nga mopadayag nga siya makasulbad sa tanan niining mga problema. Matingala ang tibuok kalibutan ug miingon sila, wow! Kanang tawhana magdala og pakigdait sa kalibutan ug maghatag og solusyon niining tanang problema. Kana nga tawo mao ang Antikristo. Ang Antikristo mutungha sa panahon sa dakong kasamok. Human sa unang gubat sa kalibutan, ang Germany kay nakasinati sa dakong kagubot sa politika ug ekonomiya. Sa dihang kalit nga mitungha si Hitler, siya miabot sama sa usa ka kometa, sama sa usa ka manluluwas. Naghunahuna ang mga tawo nga masulbad ni Hitler ang tanang problema. Mao nga ang tibuok nasod kay nagsaulog pinagi sa pagsinggit mabuhi si Hitler apan tungod kang Hitler nalaglag ang Germany. Karon ang umalabot nga mga panghitabo dili na lang bahin sa usa ka nasod tungod kay ang mga timailhan sa usa ka kagubot sa tibuok kalibutan kay hinay-hinay na nga napadayag. Sumala sa usa ka scientificong magazine, ang nuclear nga gubat nga magsugod sa usa ka dapit kay makahimo nga hinungdan sa sunod-sunod nga reaksyon. Sa pagkakaron, adunay mga siyam ka mga nasod nga adunay armas nga nuclear. Apilan ang North Korea. Kung gamiton ang tanan nga mga nuclear, ang tibuok kalibutan mahimong malaglag sa 30 minuto lamang. 30 minutos lang. Sila nag-ingon nga ang kalibutan aduna pay naigong nuclear nga mga armas aron masunog ang kalibutan og kapin 100 kahigayon. Unsay inyong hunahuna kabahin niini? Hunahuna kini. Kasagaran, muingon ang mga tao, tingali, dili, apan. Ang tingali, dili, kay dili madugay. Sa katapusan, hukman sa Dios ang kalibutan, ug mahitabo lamang kana kung itugot sa Dios. Sigurado nga nabuhi kita sa katapusang mga adlaw. Mga kaigsuonan, kahibulungan gayud nga naluwas kita sa katapusang mga adlaw. Dili kini ordinaryong butang, kini usa ka dakong grasya sa Dios. Karon, kinahanglan ta nga magkinabuhi ingon nga mga tawo nga naluwas. Sama sa giingon sa Biblia, aron dili na kamo magpuyo sa panahon nga nahibilin diha sa unod, alang sa mga kailibon sa mga tawo, kundi alang sa kabubuton sa Dios. Sukad nga naluwas ta, ang tumong sa atong nahibilin nga panahon niini nga lawas mao ang pagbuhat sa mga butang nga makapahimuot sa Dios ug sa pagtuman sa kabubuton sa Dios. Ato ang tan-awon sa Santiago chapter 4 verse 15. Ato kining basahon sa dungan. Santiago chapter 4 verse 15. Atong basahon kini pagdungan. Kay kinahanglan kamo magpamulong kung mubuot ang Ginoo mabuhi kita ug magbuhat kita niini kung niadto usab. Apan karon nagahimaya kamo sa inyong pagpangandak kanang tanang pagpangandak dautan. Kay kinahanglan kamo magpamulong kung mubuot ang Ginoo. Ingon nga mga Kristohanon, mabuhi kita kung kini ang kabubuton sa Ginoo. Ug mamatay usab kita kung kini gihapon ang kabubuton sa Dios. Kung kini ang kabubuton sa Dios, buhaton nato kini o kana. Apan kung dili kini uyon sa iyang kabubuton, bisan unsa pa nato kagusto nga buhaton ng usa ka butang dili gayud nato kini angay buhaton. Kung mubuot ang Ginoo, mabuhi kita ug magbuhat kita niini kung niadto usab. Kung kabubuton sa Ginoo nga kita mamatay, kinahanglan andam kita mamatay. Unsa ang pag-ampo nga gihalad ni Jesus sa gabii sa wala pa siya gilansang sa krus? Amahan ko, kung mahimo ikasaylo unta kini kopa kanako. Sa tubangan Jesus kay ang krus. Ang kopa sa kasakit ug kasubo kini ang labing grabe nga kaulawan ug pinakasakit nga pag-antos nga nasinati sa usa ka tawo. Bisan pa niini gitugutan kini sa Ginoong Hesus sulod sa sama sa lawas sa tawo nga sama sa atua. Si Jesus anaa sa porma sa tawo. Adunay uban nga nagaingon nga tungod sa siya ang anak sa Dios, siguro wala siya masinati nga kasakit sa diyang gilansang siya sa krus. Sayop kini nga pagtuo, siya pareho ra kanato. Naghilak si Jesus, naluya, nagutom ug sa dihang gibunalan siya, nakasinati usab siya og sakit. Ang Ginoo nahimong tawo, sama kanato. Gitugutan niya ang pinakagrabe nga kaulawan ug pag-antos nga masinati sa usa ka tawo. Nagampo si Jesus.
kung mahimo ikasaylo unta kanako kining kopa. Kung aduna pa baylain nga paagi gawa sa pagkamatay sa krus, apan kung iyang gisalikway ang maong kopa, kita unta ang moinom niini ug ang atong kapalaran mauunta ang impierno. Apan dili ingon sa kabubuton ko, kundi dili ingon sa imo. Sa Filipos chapter 2 verse 8, nagpaubos siya sa iyang kaugalingon nga nahimo nga masinugtanon bisan hangtod sa kamatayon. Oo, sa kamatayon sa krus. Bugos nga mituman sa Jesus sa kabubuton sa Dios hangtod sa kamatayon. Busa, unsa man ang kabubuton sa Dios, mabuhi man kita o mamatay, buhaton nato kini o kana. Apan kung dili kini ang iyang kabubuton, bisan pa human kita magampo, dili gayud nato kini angay buhaton. Kinahanglan natong mahibal-an kung unsa ang kabubuton sa Ginoo ug kung unsa ang dili niya kabubuton. Ang kinabuhi nga may pagtuo dili usa ka sayon nga butang. Adunay uban nga mga tawo nga naggapuyo sumala sa ilang gusto sa tibuok semana. Magbisti sila og tarong, mag-awit og kusog sa mga himno, maminaw sa sermon nga mura lang og mga tigpaminaw, maghatag og gagmay halad, ug human ana mobalik na usab sila sa ilang daan nga estilo sa kinabuhi. Ila ba nga gibiay-biayan ang Dios? Mahimo ba natong tawgon nga usa ka kinabuhi nga may pagtuo ang ingon ana? Kada Domingo, maghiusa kita sa pag-ampo ug pag-awit. Ang pulong nga iglesia sa Chinese nagpasabot og pagtuon ug pagtapok. Nagpasabot nga nagatipon kita aron magtuon, dawaton ang pulong sa Dios ug magpuyo sumala niini. Apan kung magpaminaw lang ta sa sermon ug malipay lang kita og pipila ka panahon ug human ana kalimtan ra, unsa man ang atong makatunan gikan niini? Sa Santiago chapter 1 verse 25, nga dili magpanimati lamang nga kalimtan kung dili magatuman sa buluhaton. Kung maminaw kita sa pulong ug kalimtan kini, nagpasabot kini nga gisalikway nato ang pulong sa Dios. Sakto ba? Unsay kapuslanan kung maminaw kita pero dili nato kini buhaton? Sama ra sa usa ka anak nga naminaw sa iyang amahan apan wala nagtuman, dili ba kini walay respeto? Kung ingon ana, unsaon nato pagtan-aw sa atong langitnong amahan? Nganuman nga nagtuon kita sa pulong aron magpuyo sumala niini. Atong lantawon sa Roma chapter 12. Atong basahon ang Roma chapter 12 verse 1 hangtod sa 2. Roma chapter 12 verse 1 hangtod sa 2. Atong basahon. Busa mga igsuon, ginapangamuyo ko kaninyo pinaagi sa mga kaluoy sa Dios nga ihalad ninyo ang inyong mga lawas ingon nga halad nga buhi, balaan ug nahamutan sa Dios nga mao ang inyong katarunganon nga pagsimba. Ug dili kamo magpahiuyon niining panahon sa kalibutan, kundi pag-usab kamo pinagi sa pagbago sa inyong salabutan aron inyong hisayran kung unsa ang maayo ug makapahimuot og hingpit nga kabubuton sa Dios. Busa mga igsuon, nakigistorya si Pablo sa mga naluwas. Miingon siya, busa mga igsuon, gipangamuyo ko kaninyo pinaagi sa mga kaluoy sa Dios. Gipahinumduman niya kita sa lalom nga gugma o grasya sa Dios. Ang mga pulong nga, mga kaluoy sa Dios, nagpasabot sa mahinatagon nga kaluoy sa Dios ang iyang grasya nga puno sa kaluoy ug gugma. Busa, nadawat nato ang kaluoy sa Dios, palihog basaha kini ug maayo. Pinaagi sa mga kaluoy sa Dios nga ihalad ninyo ang inyong mga lawas ingon nga halad nga buhi, balaan ug nahamutan sa Dios. Human kita maluwas, anaa gihapon kita sa lawas. Wala ako'y bisan unsa itugyan kundi ang akong lawas. Busa ihatag ko kini kanimo. Mga igsuon, ang pinakabililhon kanato mao ang atong lawas. Nabuhi pa kita karon, himsog ug adunay oportunidad nga magbuhat alang sa Ginoo. Busa unsaon man nato pag kinabuhi nini nga lawas? Nag-ingon ang Biblia, ihalad ninyo ang inyong mga lawas ingon nga halad nga buhi, balaan ug nahamutan sa Dios. Sa unang Korinto chapter 6 verse 19 hangtod sa 20,
Kung wala ba kamo manghibalo nga ang inyong lawas mao ang templo sa Espiritu Santo nga anaa kaninyo nga inyong nabatunan gikan sa Dios ug dili na kamo inyo sa inyong kaugalingon busa himayaon ninyo ang Dios sa inyong lawas. Gipalit kita sa Ginoo pinaagi sa iyang dugo nga niagas sa dihang siya namatay alang kanato. Sa unang Korinto chapter 7 verse 23, sa usa ka bili gipalit kamo. Dili kamo magpaulipon sa mga tawo. Gipalit kita sa dakong bili. Gipalit sa Dios ang atong kalag ug bisan ang atong lawas, pinaagi sa iyang bililhon nga dugo. Busa, dili na kita magpuyo alang sa atong kaugalingon. Kinsa naman ang nagapanag-iya kanato? Panag-iya na kita karon sa Dios. Mabuhi man kita o mamatay, ang tanan kinahanglan mag-uyon sa kabubuton sa Ginoo. Sa unang Korinto chapter 6 verse 20, busa himayaon ninyo ang Dios sa inyong lawas ug sa inyong espiritu nga mga iya sa Dios. Kinahanglan nato nga masabtan og husto kung para kang kinsa kita nabuhi. Wala kita bisan unsang panag-iya. Unsa man ang butang nga atong panag-iya? Gipalit kita sa Ginoo sa dakong bili. Tungod sa grasya niini giluwas kita sa Ginoo gikan sa impyerno. Ang ulipon gikuha o gipugos nga nagserbisyo hangtod sa kamatayon. Apan adunay usa ka tawo nga nagbayad og dakong bili. O gipalit siya og miingon, gawas nun na ka. Lakaw og pagpuyo nga malinawon. Apan miingon ang lalaki, dili mahimong magapadayon ko nga mahimong ulipon nimo. Ug miingon ang Ginoo, wala tikaw gipalit aron mahimong akong ulipon, gawas nun na ka karon, mabuhi ka hangtod sa imong gusto. Apan miingon ang laki, dili mahimo, magapadayon ko nga mahimong imong ulipon. Gipili niya nga mahimong ulipon sumala sa iyang tinguha. Sama niini, wala kita gipugo sa Ginoo nga mahimong iyang alagad. Kinabubuton kita nga nahimong mga alagad niya. Sa Galatia chapter 1 verse 10, kay gipangita ko ba karon ang kahimutan sa mga tawo kung sa Dios? Kung naninguha ba ako nga magpahimot sa mga tawo? Kay kung nagapahimot pa ako sa tawo, dili unta ako mahimong ulipon ni Kristo. Wala kita nangandoy nga malipay ang atong kaugalingon ni ang ubang mga tawo, kundi aron malipay ang Dios kay kita iya mang mga alagad. Himayaon ninyo ang Dios sa inyong lawas. Kini nga lawas ang ihalad isip buhing halad balaan ug makapahimuot sa Dios. Usa ka buhing halad nga makahatag og kalipay sa Dios. Sa daang tugon, ang mga Israelita naghalad pinagi sa pagpatay sa mga karnero, kanding ug mga tupa. Ilaha kining gipatay ug gihalad isip sakripisyo. Ang atong adlaw-adlaw nga kinabuhi mao ang buhing halad. Sa Roma chapter 12 verse 1, nga ihalad ninyo ang inyong mga lawas ingon nga halad nga buhi balaan og nahamutan sa Dios nga mao ang inyong katarunganon nga pagsimba. Sa matag higayon nga among pangutan-on ang mga tawo ngano sila moadto sa simbahan, moingon sila nga aron moampo ug mosimba. Magsugod ko og attend sa Busan Church sa una na kong tuig sa middle school tungod kay nag-eskwela ko sa usa ka Christian school. Kinahanglan ko nga moadto sa simbahan aron magtuon sa Biblia. Ang pastor magsulob og durumagi, tradisyonal nga sinina sa Korea, ug maingon siya, sugdan na nato ang pagsimba. Apan ang nag-alagad kinahanglan nga mag-alagad sa espiritu ug kamatuoran. Dapat daw hinahinay og medyo nga nagkurog ang tingog. Pangurog, maamo og ginahinay nga adunay dakong katahod. Gitawag kini nga pag-alagad. Tapuson nato ang pag-alagad karon, mingon siya. Dako kini nga problema, kung matapos ang pag-alagad, mao na ba kini ang tinuod nga pagsimba? Ingon ani ba ang pag-alagad nga gisulti sa Biblia? Asa sa Biblia nato mabasa ang ingon ni ani nga klase nga pag-alagad? Kini gihimo sa mga tawo nga nagasimba sa mga Diyos-Diyosan. Dili kini tinuod nga pagsimba. Sa John chapter 4, ang Dios espiritu man og kinahanglan nga ang mga nagasimba kaniya magasimba sa espiritu ug kamatuoran. Sa John 4 verse 23, kay mao kana ang ginapangita sa amahan nga nagasimba kaniya. Tungod kay ang Dios espiritu dili siya magtan-aw sa atong pisikal nga kahimtang. Dili problema kung magampo kita nga nakapikit o nakabukas ang mga mata. Ang Dios espiritu man, o kinahanglan nga ang mga nagasimba kaniya sa espiritu ug kamatuoran. Ambot pasabot ni kini nga mga tawo nga naluwas
ug nakadawat sa Espiritu Santo ug dili makasimba ang mga tawo nga wala pa maluwas. Alang sa mga naluwas miabot ang Espiritu Santo ug kung sila mabuhi sumala sa kamatuoran pinagi sa Espiritu, ang ilang tibok kinabuhi mao na ang pagsimba sa Dios. Sa Roma chapter 12 verse 1 nasulat, nga ihalad ninyo ang inyong mga lawas ingon nga halad nga buhi, balaan ug nahamutan sa Dios, nga mao ang inyong katuranganong pagsimba. Ang tanan nga nabuhi sumala sa kabubuton sa Dios mao ang buhing halad. Mao kini ang espiritual nga pagsimba. Ang pagsimba kay dili pinagi sa pagsulti. Sugdan na nato ang pagsimba ug tapuson nato ang pagsimba. Ang atong tibuok kinabuhi mao ang kinabuhi sa pagsimba. Ang atong pag-istorya, binuhatan ug pagunahuna ang tanang butang nga makapahimuot sa Dios mao na ang buhing halad. Mao kini ang makapahimuot sa Dios. Kini ang espiritual nga pagsimba. Sakto ba? Moingon sila, human na ang pag-alagad. Sakto ba nga matapos ang pag-alagad ug mabuhi alang sa sumala sa atong gusto? Nga mao ang inyong katarunganon nga pagsimba ug dili kamo magpahiuyon niining panahon sa kalibutan ug dili kamo magpahiuyon niining panahon sa kalibutan. Ang pasabot niini mao ang dili nato sundon ang daotan ug mapangilad nga kaliwatan, kundi pag-usab kamo pinagi sa pagbag-o sa inyong salabutan. Ang tawo nga naluwas kinahanglan magbag-o. Gingon sa ikaduhang Korinto chapter 5 verse 7, busa kung bisan kinsa ang anaa kang Kristo, bag-o siya nga binuhat. Ang naluwas na kay Kristo ay gapasabot nga siya bag-ong binuhat. Bag-o siya nga binuhat. Ang mga butang nga daan na nagpangagi na, ani akaron sila na nga bag-o. Gapasabot nga ang daan nga kinabuhi sa sala wala pa naluwas kay niagi na. Og niingon, ani akaron sila na nga bag-o. Lantawan ninyo ang inyong kaugalingon. Nakita mo ba kini? Kinahanglan ninyong mabuhi sama niini. Sama sa akong gisulti kaniadto, ako nag-officiate sa daghang kasal ug kini ang akong gisulti sa mga magtiayon. Ingon nga mga Kristohanon, ang tumong sa pagminyo mao ang mabuhi alang sa himaya sa Dios. Ang tumong niini dili aron mukaon, mabuhi ug malingaw lang, kundi aron mabuhi alang sa himaya sa Dios. Ipakita sa tanan kung giunsa ang angay nga pagkinabuhi sa usa ka luwas nga Kristohanon. Sa karon nga panahon, sa akong tan-aw ang mga igsuon nga nagminyo nabuhi sa og sakto. Sakto nga paagi nga mao ang angay nilang ikinabuhi. Dili sa makapasipala nga paagi, kundi sa maayong paagi og ehemplo sa tanan. Ang mga butang nga daan na nagpangagi na, ani akaron sila na nga bag-o. Aron makasulod sa bag-ong langit ug bag-ong yuta, ang usa ka tawo kinahanglan mahimong bag-ong binuhat. Ang pagtambong sa simbahan matag Domingo kay dili igo. Ang pagtawag sa kaugalingon nga Kristohanon dili usab basihan. Ang usa ka Kristiyano kay Kristiyano, apan kung dili husto ang iyang pagkinabuhi basin usara siya ka peke nga Kristiyano. Kabalo ba mo niini? Gipasabot sa Biblia unsang klase nga tawo ang Kristiyano. Kundili pag-usab kamo pinaagi sa pagbag-o sa inyong salabutan. Nag-ingon kini nga ayaw sunda ang kalibutan aron karon daotan og mapangilad nga kaliwatan. Kundili pag-usab kamo pinaagi sa bag-o sa inyong salabutan. Ang atong batasan o kasing-kasing kinahanglan usab nga mabag-o. Adlaw-adlaw kita ginabag-o sa Espiritu Santo pinagi sa pulong sa Dios. Kung ikaw naluwas na ug padayon nga nagtuon sa pulong sa Dios sulod sa church, makuratan ka og mapahuna-huna unsa? Kanus aman ko nabag-o ingon ni ani. Dili na ikaw duol sa imong daan nga higala sa kalibutan ug lain na usab ang imong pagkinabuhi kumpara sa daang kalibutan, kundi pagbago usab kamo pinagi sa bag-o sa inyong salabutan aron inyong hisayran kung unsa ang maayo ug makapahimot ug hingpit nga kabubuton sa Dios. Kung ikaw na bag-o pinagi sa pagbago sa imong hunahuna, ikaw magtinguha kung unsay maayo, makapahimot ug hingpit nga kabubuton sa Dios. Ug ikaw mabuhi sumala sa iyang kabubuton. Mao kini ang espiritual nga pag-alagad nga atong maihalad sa Dios. Mga igsoon, basaha ninyo ang Biblia nga naay pag-ampo hangtod sa inyong mabatasan kini sa hingpit. Hangtod inyong mabati kini sa tibuok kasing-kasing.
Ayaw mo og ingon nga maayong ang mensahe. Susihan ninyo ang inyong kaugalingon kung tinuod ba nga inyong gibuhat ang pulong sa inyong kasing-kasing kinaiya ug sa tibuok kinabuhi. Adunay panultihon, ang sinulat nagpabilin nga sinulat, ug ako nagpabilin nga ako. Ang mga libro nagpabilin nga libro, ug ako nagpabilin nga ako. Ang libro nagpabilin nga libro. Apan kita kinahanglan mahimong sama sa gisulti sa Biblia. Sa Juan chapter 1 verse 14, kini nagtumong kang Hesus nga nag-ingon, ug ang pulong nahimong unod ug nagpuyo ipon kanato. Ang pulong sa Dios, ang Dios nagpakatawo ug nagpuyo ipon kanato ug atong nakita ang iyang himaya ingon nga sa bugtong anak gikan sa amahan, puno sa grasya ug sa kamatuoran. Si Jesus puno sa grasya ug kamatuoran. Siya mao ang Dios, ang pulong nga nagpakatawo. Ang tibuok kinabuhi ni Jesus mao ang pagtuman sa pulong sa Dios. Mao kini ang kahulugan sa ug ang pulong nahimong unod. Pagkahuman nato maluwas, samtang nagatubo kita sa pagtuo, kinahanglan usab nga matuman sa atong kinabuhi ang pulong nahimong unod. Ang pulong sa Dios angay natong matuman sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi. Kung nagatuon ug nagakat-on lang kita sa Biblia apan dili nato kini buhaton sa atong kinabuhi, unsa may pulos niini? Dili ba nga nagatuon kita sa Biblia aron kini matuman sa atong kinabuhi, isulod sa kasing-kasing ug buhaton? Ablihan nato sa Biblia. Unang Pedro chapter 1 Unang Pedro chapter 1 verse 5 hangtod sa 7. Basahon nako. Nga tungod sa gahom sa Dios ginabantayan kamo pinaagi sa pagtuo ngadto sa kaluwasan nga andam nga igapahayag sa katapusan nga panahon, diin niini na nagkalipay kamo og dako gayud bisan karon sa hamubong panahon, kung kinahanglan gipasubo kamo pinaagi sa nagkalain-lain nga mga pagtintal, nga ang pagsulay sa inyong pagtuo nga labi pakahamili kaysa bulawan nga nagakawala, bisan kini pagasulayan pinagi sa kalayo, makaplagan ngadto sa pagdayeg og himaya ug kadungganan sa pagpadayag ni Hesukristo. Gingon dinhi sa kaluwasan nga andam nga igapahayag sa katapusan nga panahon. Sa kaluwasan nga andam nga igapahayag sa katapusan nga panahon. Mao ang kaluwasan sa pagbalik sa Ginoo. Ang mga patay mabanhaw ug ang mga buhi kay mausab. Kita tungod sa gahom sa Dios gibantayan kamo pinaagi sa pagtuo ngadto sa kaluwasan nga andam nga igapahayag sa katapusan nga panahon. Human ta maluwas, gipanalipdan kita sa Dios pinaagi sa iyang gahom. Hangtod kanos ug para asa man nga tumong? Sa kaluwasan nga andam nga igapahayag sa katapusang panahon. Tinuod nga nagpuyo ta karon sa panahon sa pag-abot sa Ginoo. Ang mga patay kay mabanhaw ug makita nato ang Ginoo samtang buhi pa kita. Sama ni Enoch. Kay tinuod nga ang pag-abot sa Ginoo kay hapit na kaayo. Sa Marcos chapter 13 verse 29, ingon usab kamo ni ana, kung hingkit-an ninyo nga nagakahitabo kini mga butang sabtan ninyo nga siya haduol na nga sa ganghaan. Gingon sa Ginoo nga kini mga butang mahitabo sa dili pa ang ikaduhang pagbalik, ug kung kini mahitabo mahibaluan na nato nga hapit na ang Ginoo. Ana na gayud sa pultahan karon na kini nga panahon mismo ang atong henerasyon. Ana batay pareha ni ini nga henerasyon sa una. Ang ebanghelyo kay nasangyaw na sa tibuok kalibutan.
ug igawali kini mayong balita sa gingharian sa tibuok nga kalibutan aron sa pagpamatuod sa tanang mga nasod ug unya magaabot ang katapusan. Tanang timaan sa katapusan nga mga adlaw kay makita na nato karon. Ang daotan tuguti nga magpadayon sa iyang pagkadaotan ug ang sala nga mas madaghan pa. Apan ang matarong tuguti nga magpadayon sa pagpakamatarong. Ang mga naluwas moadto sa langit kay giandam aron mahimong takos alang sa langit. Ug ang mga mapukang giandam usab aron mahimong takos sa impierno. Sa Revelation chapter 22 nasulat ang dili matarong magdili matarong gihapon siya ug ang mahugaw magmahugaw gihapon siya. Ana ta sa katapusang panahon. Ang mga paingon sa langit kay giandam nga mahimong mga tawo nga takos sa langit ug ang mga paingon sa impierno napuno sa sala aron mahimong mga tawo nga takos sa impierno. Ang mga luwas gibantayan sa gahom sa Dios hangtod ilang madawat ang kaluwasan nga ipahayag sa pag-abot sa Ginoo. Aron dili kita mahugawan sa daotang kalibutan ug aron dili kita maluya sa pagtuo, gibantayan kita sa Dios pinagi siyang gahom, dili ba? Diini managkalipay kamo og dako gayud bisan karon sa hamubo nga panahon kung kinahanglan gipasubo kamo pinagi sa nagkalain-laing pagtintal. Bisan pa man gibantayan kita sa iyang gahom, daghan gihapon kitang masinati nga pagsulay. Gitugot kini sa Dios aron malig-on ug mahimo tang hingpit. Adunay mga tawo nga naglisod sa financial, ang uban nagantos sa physical nga panglawas. Ang uban adunay problema sa pamilya, mga pagsulay sa adlaw-adlaw nga kinabuhi o mga kalisdanan sa ilang kinabuhing Kristiyano. Dahan kayong klase sa mga pagsulay. Busa, giingon nga, kay samtang ana pa kita sa unod, kung moabot ang ingon niini nga pag-antos sa kasakit, dili malikayan kita nga mabalaka ug mga kasakit sa pipila ka panahon. Apan giingon didto, diin niini na nagkalipay kamo og dako gayud. Nganuman kay ang pagsulay sa inyong pagtuo gitawag kini nga pagsulay. Apan ang pagsulay sama sa usa ka tawo nga mosulod sa militar ug moagi sa mahugot nga pagbansay sulod sa kampo. Karon ang ilang pagbansay dili na ingon kalisod kumpara sa kaniadto. Nagbutang sila og mga puthaw nga may tunok, barbed wire, nga halos magdikit sa yuta ug gamay ra kaayo ang espasyo nga agianan. Kinahanglan nga maningkamot ug mukamang ang mga sundalo ilalom niini aron makalabang. Samtang nagakamang pa sila, gipusil sila sa mga machine gun gikan sa taas. Tinuod yun nga mga bala kana. Kung itaas nila ang ilang ulo, mahimo silang maigo ug mamatay. Bisan gamay nga sayop lang sa panahon sa pagbansay, mahimo kining makapatay kanila. Kinahanglan nila nga mukamang sa lalom nga lapok nga hapit na gyud dili na sila makalihok. Buhaton nila kini bisan paggigutom sila. Unsa ka kabugat og kalisod anang ingon nga pagbansay. O kabahin sa mga special force, gipasakay sila sa eroplano ug moambak gamit lang ang mga parachute padulong sa isa sa lasa nga walay dala nga pagkaon. Kinahanglan nilang mabuhi pinagi sa pagkaon ug mga sagbot, pagdakop og mga bitin ug baki ug kanon kini aron mabuhi. Human sa mga pagbansay, nagadala kini og katingalahang kusog nga dili mahimo sa ordinaryong tawo. Kini mga tawhana talagsaon, sila mga special forces. Mao nga gitawag kini sa Dios nga pagsulay sa inyong pagtuo. Gitudluan ug gi-train kita sa Dios aron makadaog ta sa bisan unsang kalisod pagsulay nga moabot. Sa sinugdanan, walay limpyo nga bulawan. Nasayod kita nga kinahanglan kining limpyuhan. Kung kuhaon gikan sa minahan, hugaw pa kini og dili puro. Hugaw kaayo kini sa sinugdan. Pagkahuman kini mahukay gikan sa minahan, ibutang kini sa mga kemikal og tunawon pag-ayo. Sa dihang matunaw kini, mugawas ang tanang abog ug hugaw nga ana sa sulod niini. Ug kung aduna pay nahibilin nga hugaw, ibalik kini pag-usab sa kalayo aron tunawon pag-usab.
Sa ingon nini nga paagi, kung mapapas ang tanan kahugawan, diha na kini mahimong tinuod nga dalisay nga bulawan. Busa nasulat nga ang pagsulay sa inyong pagtuo nga labi pa kahamili kaysa bulawan nga nagakawala, bisan kini pagasulayan pinaagi sa kalayo, makaplagan ngadto sa pagdayig ug himaya ug kadungganan sa pagpadayag ni Hesukristo. Pinagi sa mapagsulay, ang atong pagtuo kay ginadalisay ug kini kay magapamunga og pagdayig, kadungganan ug himaya pag-abot sa Ginoo. Ang pagsulay sa atong pagtuo, bisan luwas na kita ug anaa na ang Ginoo sa atong kinabuhi, dili pasabot nga kanunay na lang manlinawon ang tanan. Gitugutan kita sa Ginoo nga muagi sa pagsulay. Sa Job chapter 23 verse 10, maingon si Job, apan siya nahibalo sa dalan nga akong pagapadulngan. Sadya nga ako masulayan, mugula akong ingon sa bulawan. Gidalisay kita sa Dios hangtod nga mawala ang tanang kahugawan sa atong kasing-kasing. Ug human niini mahimo kitang sama sa dalisay nga bulawan, limpyo, walay sagol nga hugaw. Busa adunay mga makadyot nga mga pagsulay, mga kalisdanan nga kinahanglan nato masinati. Tan-awon nato sa ikaduhang Timoteo chapter 2. Ikaduhang Timoteo chapter 2 verse 10. Ikaduhang Timoteo chapter 2 verse 10. Ikaduhang Timoteo chapter 2 verse 10. Basahon nato pagdungan. Busa ginaantos ko ang tanang mga butang tungod sa mga pinili, aron sila usab makadangat sa kaluwasan nga anak kang Kristo Jesus uban ang himaya nga walay katapusan. Si Pablo kay usa ka Hudyo nga gitawag sa Dios aron mahimong apostol para sa mga Hintil. Sa dihang iyang gipahayag ang ebanghelyo sa mga Hintil, gidawat kini nila sa tibuok nilang kasing-kasing. Apan ang mga Hudyo nga mauunta ang iyang kaugalingong katawhan, mitalikod ug wala modawat sa ebanghelyo, ug gilutos pa siya. Tungod niini matinud-anon nga gihangyo sa Dios ang kaluwasan sa iyang katawhan. Sama sa atong mabasa sa Roma kapitulo 9 verse 10, busa sa dihang mingon si Pablo nga tungod sa mga pinili, ang iyang gipasabot mao ang mga Hudyo, ang katawhan nga gipili sa Dios. Busa giantos ko ang tanang mga butang. Bisan tuod si Pablo miagi sa grabe nga pag-antos og pagpasipala, giantos niya kini tanan aron sila usab makadangat ang mga Hudyo sa kaluwasan nga anak ang Kristo Jesus uban ang himaya nga walay katapusan. Dili lamang kaluwasan sa ang anak ang Kristo, apan ang himaya usab, aron sila usab makadangat sa kaluwasan nga anak ang Kristo uban ang himaya nga walay katapusan. Mga igsuon, nadawat nato kini nga kaluwasan gikan sa Ginoo. Sa pag-abot sa Ginoo atong dawaton ang maong himaya, ang walay katapusang himaya. Kana nga himaya kay nagapaabot alang kanato. Gisugo sa Dios si Moises ngadto sa mga Israelita nga buhi isip nga ulipon sa Ehipto sulod sa 400 ka tuig. Pinagisagahom sa Dios gipadala niya ang napulo ka mga hampak sa Ehipto ug gipagawas sa Dios ang iyang katawhan gikan didto. Mitabok sila sa pula nga dagat nga sama sa uga nga yuta. Ug human niini, asa man sila padulong? Padulong sila sa yuta sa Kanaan. Ang yuta gisaad sa Dios kanila. Ang Ehipto nagrepresentar sa kalibutan sa ilalom sa gahom ni Satanas. Ug ang pagkahimo nga gawas nun sa mga Israelita pinagi ni Moises nagrepresentar sa atong kaluwasan pinaagi ni Hesukristo. Ang yuta sa Kanaan nga gisaad ngadto sa mga Israelita usa ka imahe sa walay katapusang langit nga atong padulngan. Ug sa taliwala sa paggawas gikan sa Ehipto ug sa pagsulod sa yuta sa Kanaan, adunay kapatan ka tuig sa kamingawan. Naghisgot na nako kini kaniadto sa mga buhat 7 verse 38 nga nag-ingon, kapulungan sa kamingawan. Sa English mao ang church sa kamingawan. Ang pulong church dili makit-an sa daang tugon. Apan sa mga Gawa chapter 7 verse 38 nag-ingon didto sa kapulungan sa kamingawan. Ang kapatan katuig sa kamingawan nagrepresentar sa atong church life pagkahuman kita maluwas. Ang numero nga 4 nagrepresentar sa pag-antos ug pagsulay. Mao nga pagkahuman sa atong kaluwasan bisan ang Ginoo uban nato sa atong Kristiyanong kinabuhi dili mawala ang mga kalisod ug mga pagsulay nga atong masinati. Sa adlaw manguna ang Dios pinagi sa haligi nga panganod ug ang haligi sa kalayo sa gabii.
Gibusog sila sa Dios adlaw-adlaw, gibuksan sa Dios ang tuburan sa tubig gikan sa bato aron sila makainom, ug sila milampos sa gubat batok sa ilang mga kaaway. Sulod sa kapatan ka tuig hangtod nga makaabot sila sa yuta sa Kanaan, giampingan sila sa Dios, gipakaon, gitabangan ug gigiyahan. Ang atong church life gikan sa panahon nga kita maluwas hangtod nga makasulod kita sa langit ingon nga kinabuhi sa kamingawan. Adunay daghang mga kalisod didto, ug ang mga pagsulay nga masinati sa matag usa mahimong nagkalain-lain. Apan kinahanglan nato kining mabuntog. Ang Ginoo uban nato, ang yuta sa Kanaan nagsimbolo sa walay katapusan nga himaya. Ang langit kay walay katapusan. Aron madala kita ngadto sa himaya, gibansay kita o gihinluan sa Dios. Mao nga bisan kung moabot ang lain-laing matang sa mga pagsulay ug pagantos, wala kitay angay nga kabalak-an. Atong tan-awon sa Santiago chapter 5 verse 7. Atong basahon sa verse 7 hangtod sa 8. Ugdungan. Busa, mga igsoon, managpailob kamo hangtod sa pagpadayag sa Ginoo, ania karon ang mag-uuma nagahulat nga may pagpailob sa matinggas nga mga abot sa yuta hangtod kini madawat sa ulan nga sayo ug nga ulahi. Magpailob kamo usab lig-on na ang inyong makasing-kasing kay ang pag-abot sa Ginoo haduol na. Busa, mga igsoon, managpailob kamo hangtod nga pagpadayag sa Ginoo. Ngano man kinahanglan nga magpailob? Tungod kay adunay daghang mga pagsulay o kalisdanan. Busa, mga igsoon, managpailob kamo hangtod sa pagpadayag sa Ginoo. Ani karon ang mag-uuma naghulat sa may pagpailob sa matinggas nga abot sa yuta hangtod nga madawat ang ulan o ang katapusang ulan. Magpailob kamo, lig-una ang inyong kasing-kasing kay ang pag-abot sa Ginoo haduol na. Kini nga bersikulo angay kaayo sa atong panahon karon. Tinuod kini, nagpuyo kita sa mga adlaw nga hapit na ang pagbalik sa Ginoo. Atong tan-awon ang lain nga bersikulo sa Biblia, atong tan-awon sa Hebreo chapter 5 verse 8. Hebreo chapter 5 verse 8. Verse 8 hangtod sa verse 9. Atong basahon pagdungan. Nga bisan siya usa ka anak apan makakat-on sa pagkamasinugtanon pinagi sa mga butang nga iyang giantos og sa tapos nahimong hingpit alang kanila nga nagatuman kaniya nahimo siyang magbubuhat sa kaluwasan nga walay katapusan. Siya usa ka anak. Siya si Hesukristo. Nga bisan siya usa ka anak apan nakakat-on sa pagmasinugtan pinagi sa mga butang nga iyang giantos. Si Jesus maong anak sa Dios, apan sa unsang paagi nahimo siyang hingpit ingon nga atong manluluwas. Sama sa usa ka lugas sa trigo kinahanglan mahulog sa yuta ug mamatay aron magbunga og daghan, ingon usab ang bugtong anak namatay aron magdala sa daghang mga anak sa himaya. Mao kini ang kitudlo sa libro sa Hebreo. Kay angay kaniya alang kang kinsa ang tanang mga butang ug pinagi kang kinsa ang tanang mga butang sa pagdala og daghang mga anak ngadto sa himaya aron sa paghimong hingpit sa magbubuhat sa ilang kaluwasan pinagi sa mga pag-antos. Si Jesus nag-antos aron siya mahimong hingpit ingon nga manluluwas. Kita usab nakat-on sa pagsunod pinaagi sa pag-antos. Adunay usa ka igsuon nga adunay maayong kabubuton, adunay abilidad ug daghang maayong kinaiya. Apan siya wala magbansay. Nahibalo siya sa pagsulti sa mga langyaw nga sinultihan ug adunay maayong kasing-kasing apan wala siya nakaagi sa husto nga pagbansay. Mahimo nato nga itandi siya sa usa ka bulak nga giatiman sa usa ka greenhouse. Kung moabot ang gamay nga pag-antos, wala siya mahibalo kung unsa ang buhaton, unsa man ang atong buhaton sa ingon ani nga kahimtang. Gawas nga adunay kalisod sa iyang kinabuhi ingon nga magtotoo, dili usab siya andam nga mahimong usa ka magbubuhat sa pagpaambit sa ebanghelyo. Gigamit sa Dios ang mga tawo nga moagi sa pagbansay. Ang Biblia nag-ingon nga bisan si Jesus gihimong hingpit pinaagi sa mga butang nga iyang giantos.
ug nakakat-on sa pagsunod pinaagi sa mga kalisod. Niining paagi kinahanglan usab nga makat-on kita sa pagsunod ug pagkinabuhi sumala sa kabubuton sa Dios sa mga panahon sa kalisod. Pinaagi ni ana nga proseso ang atong pagtuo ug pagkatawo hinay-hinay nga mahimong hingpit. Si Jesus mismo nakakat-on sa pagsunod pinaagi sa pag-antos. Ug unsa kadaghan ang pag-antos nga giantos sa mga apostoles? Mahimo ba kita magkinabuhi sa pagtuo nga wala makasinati og pag-antos? Dili, adunay siguradong pag-antos. Apan ang Ginoo nag-uban kanato ug naghatag ang Dios og kakayahan sa pagbuntog kanila. Ingon niini kita gibansay sa Ginoo. Mao nga sukad nga naluwas kita ug hangtod nga makasulod kita sa gingharian sa Dios, ang atong kinabuhi sa sulod sa iglesia sama sa pagkinabuhi sa kamingawan nga puno sa mga kalisod. Sa atong personal nga kinabuhi ug church life, nakasinati kita sa daghang pagsulay ug pag-antos. Apan ang Ginoo nag-uban kanato, nagtabang kanato, nagabansay ug gihimong hingpit ang atong pagkatawo. Gihulma kita sa Dios aron nga mahimong mga tawo nga takos mosulod sa iyang himaya. Mao kini ang hinungdan nganong kinahanglan kita mutuo nga pinaagi sa tabang sa Ginoo ug pinaagi sa mga pag-antos nga atong masinati ang atong pagtuo hinay-hinay nga mahimong hingpit. Dili lang nato isulti sa atong mga ngabil nga kita mga anak sa Dios o mga Kristiyano, kundili magkinabuhi ingon nga tinuod nga anak sa Dios, ingon nga bag-ong binuhat nga nagkinabuhi alang kang Kristo. Nahibal-an ba ninyo kung unsa ang nahitabo sa mga Israelita nga nagsulti? Gusto namo nga mobalik sa Ehipto. Sila tanan namatay. Kadtong nahigugma sa Ehipto ug gusto nga mobalik dito samtang sila anaa didto sa kamingawan, namatay sa kapatan katuig nga paglakaw. Ug kadtong natawo sa kamingawan mao ang nakasulod sa yuta sa Kanaan. Unsa ang buti pasabot niini? Kana mao kadto nga mga tawong pag-usab nga tinuod na himo nga bag-ong binuhat ug nagkinabuhi sumala sa pulong sa Dios ang magapabilin ug mosulod sa gingharian sa langit. Dili kita angay mahimong mga tawo nga muhunong sa tunga-tunga sa paglakaw. Magampo kita. Langit nun ug maluluy-on nga Amahan, nagpasalamat kami sa dakong grasya ug gugma sa Dios bisan kung mitalikod kami sa Dios ug nagkinabuhi sa sala, gikaloy-an ug gihigugma gihapon kami sa Dios. Gipas-an sa Ginoo ang tunglo ug paghukom nga para kanamo ug bisan kung dili kami takos ug wala kami kaayuhan sa among kaugalingon, karon nga naluwas na kami, nagtuo kami nga hangtod sa adlaw nga kami mosulod sa gingharian sa Dios, magapadayon ang pag-amping sa Dios kanamo, pag-atiman, paggiya ug pagpanguluhan ang among mga kinabuhi. Gihangyo namo ang giya sa Dios aron sa mga nahibilin nga panahon sa among kinabuhi hangtod nga makasulod kami sa gingharian sa Dios, walay bisan kinsa kanamo ang mahisalaag o mahibilin. Niini nga panahon nga hapit na nga ang pagbalik sa Ginoo, hinaot nga kami magkinabuhi uban ang pagkabalaan nga bulag gikan sa paglakaw sa kalibutan. Aron kami makahatag og himaya kang Jehova, og giampo namo kini sa pangalan ni Hesukristo. Amen.